Samtang anam-anam na usab ng pagdagsa sa mga tao sa mga sementeryo sa Mandawi City, maong alerto na ang mga otoridad. Bisan mga ginagmayng sunog nga posibleng mahitabo, gipangandaman. Ano ang report ni Nico Sereno? Bisi na kaayo og dagsa ang mga sakyanan sa barangay Gizo, Mandawi City karong adlaw. Dinhi sa maong lugar, nahimutang ang upat ka mga dagkong sementeryo, maong gilaumang mas mubugat pa ang dagan sa trapiko karong weekend. Pasud sa sementeryo, higpit ang seguridad nga gipatuman. Kanunay sab gipahinumduman ang mga tao unsa ang bawal dalhon sa sulod. Menos pahinuon karon ang mga nibisita sa lubong sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Apan dunay pipila nga niuna na lang aron makalikay sa dasok karong weekend. Ug aron mamahimong mas komportable sa mga muduaw sa sementeryo, gipamutangan og portalets ang sulod para mamahimo nilang magamit. Matod sa kapulisan, ugma og sa Nobyembre 2 pa ang bultos sa mga tao nga gilauman nila. Mingaw pag ato ang sulod sa sementeryo, gamay pa ang nibisita. Medyo busy lang sa gawa sa kalsada kay hining mga manindahay, no, nagplastar sa ilahang baligya nya wala pa sa dato ni no entry. So ang kuha na to sakyanan agi gyapon. So naalan siya gamay nga makos og traffic. Gipahibaw daan sa mga otoridad ug mga adlaw sirad-an sa trapiko ang maong parte sa BB Kabahog Street, maong ang mga muadto sa sementeryo ug managkot gikinahanglang maglakaw gikan sa eskina. Ug ma-start tag 6 AM kuha na ato nang no entry diri. Ato nang ipa right turn tanan padulong sa highway. Sayo kaganihang buntag, nag-inspeksyon sab sa sementeryo sa Mandawi ang Police Regional Office 7 Director, Police Brigadier General Redrico Maranan. Kauban niya sa pagsusi sa dapit ang City Director, pagsiguro nga hanay ug hapsay ang tanang safety measures. Samtang lakip sa nakaalerto ang mga rescue ug emergency personnel. Kining mga responders kanunay mihimo og pagpang-roving aron masigurong daling makaresponde. Gawa sa mga medical kit o oxygen tanks nga dala sa ilang roving, lakip sab kini mga fire extinguishers nga bit-bit nila aron makapaong dayon sa kayo kung ugaling may musilaob sa mga gipang dagkutang kandila. Nico Sereno, Balitang Bisdak.